morning, Migs Oxon of De La Salle College of St. Benilde, and welcome sa morning show sa Mindanao, ang At Home with the GMA Regional TV. Ay, muntag sa yung tanan. Kumusta na ka, Migs? Wala ba ka gimingaw sa Davao? Gaming ako syempre kay like ilang ang atmosphere sa Davao. Huwag na po yung pamilya nila. Unsa bay dili nimo malimtan sa Davao City? Siguro ang number one ang food. Ako kay murag foodie man jud ko, so murag ganan jud kay ko sa food sa Davao. Ang durian, favorite nako ug mga seafoods. And also yung place, very very nostalgic siya for me kasi doon ako dito ko ni Dako. Balik ta sa NCAA Season 98, nakalitan ang tanan karon sa padayong pagsaka sa team standing sa Benilde Blazers. Og usa ka player nga gikan sa Davao ang susi niini. Syempre walay lain kung dili si Migs Oxon. Unsa ang imong gibati niini? Syempre happy kay murag namin sa taas sa standings karon, and medyo dako akong natabang sa team, and sa player ang motto mong ganan, makatabang ka sa team, and ang effect naman sa team ang kay murag dako leading to a very good standing sa NCAA. Unsa bay instruction sa imuha sa inyong coach nga kumpiyansa kaayo ang usa ka Migs Oxon nga mutira ug makashot? Kami nga team, solid lang gid mi, ginabuhatan na mo tanan ang ginaingon sa mong coaches, o motrabaho gid mi sa practices na mo, mag-extra work mi sabay-sabay, and zero mo lang to, solid gid mi sa team. Ginatawag ka karon nga rookie sniper nga naga-average og 15.2 points og 3.5 rebounds. Sigurado na ba kini hangtod sa finals? Sa akong coach naman, feel na ko na dito salig sa ko, gipagtrabahoan man ako akong mga skills para mag-gain yung trust. So kato, syempre kailangan po na ako i-replay yung trust, so kailangan na ako mag-perform when it comes to game time. Sa amazing performance sa Team Benilde Blazers, unsa pa ang angay atangan sa mga musunod pa ninyo nga dula? Hopefully, pero wala man na sa itong control. Itong mabuhat is to work hard, take it day by day, and let's see po. Nahimo kang NCAA Player of the Week sa Collegiate Press Corp. Unsa ang imong reaksyon niini? Abangan nyo na kami, among team, will play hard sa round 2, coming round 2, and will not stop until we get our goal, which is to madog og championship diri sa NCAA. Unsa imong mensahe nga buot ipaabot sa atong mga kapusong Dabawenyo ug dinhi sa tibuok Mindanao? Go ahead. Syempre happy kay na-recognize akong ang performance, akong skill, pero it's parang dapat di ko makontento. Kailangan i-improve sa player and as a person. Pero happy ko na na-recognize akong talent. Sa mga taga Davao ug taga Mindanao, dapat padayon yung pagsuporta sa sa NCAA o sa Benilde Blazers, and pag-amping mo pirme, and God bless. Migs, daghan kaayong salamat sa imong panahon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Good luck sa inyong mga musunod pa nga dula. Amping kanunay! Kini ang At Home with GMA Regional TV.